Nakiktigom si Mayor Junkie Iwano alang sa ilang post-typhoon recovery plan human sa grabing epekto sa dakbayan sa Mandaue subay sa pagkusukuso sa Bagyong Tino. Sa iyang pakiktigom uban sa mga department heads, ilang gihapsay ang mga pamaagi aron mas paspas ang pagbangon sa mga Mandawihanon human makasinati sa kapintas sa Bagyong Tino. Sa pagkakaroon, nagpadayon ng clearing operations kagamhanan sa dakbayan sa kadalanan nga labing apektado sa pagbaha nga daw nahimong kalapukan. Gihanay usab sa kagamhanan sa dakbayan ang mga programa aron mapadayon nila ang paghatag sa logistical support sa mga evacuees nga anaa sa evacuation center. Nagpadayon pa usab ang kagamhanan sa paghipo sa dugang mga detalye nga mao'y ilang basihan sa pagpaubos sa dakbayan sa state of calamity. Ang deklarasyon sa state of calamity gikinahanglan aron magamit ang pondo sa quick response team sa pagdubag sa mga panginahanglan sa biktima sa bagyo ug sa rehabilitation sa mga nagusbat nga infrastruktura sa dakbayan.